Grabe saktuha pagkasunga na ko eh. Sus, tiba-tiba yun. Grabe. 15,000. Grabe daghanas daong. Mahay gito si Bay alim ko'y kung makaibaw siya. Nga di balik kong duwa sa kong kontra. Unya na pildi na nako kay kondisyon kay kong lawas. Matay grasya kwarta sa bayot gis na guro na. Bisig nikaan ko tungod sa kadako sa bunal. Tiro na kakwarta ko. Ang akong gikalagutan. Kay si Bay Ali, wala din magsurte. Nga maunay birada o tirada ato ang bayota. Abi na ko kakoy bulubot nga kay param katilaw na sa tagtao ni nga ko. Kay nagsigil ni hayop. Bahalag laki kay nam sa gapoy bangag. Pastilan ang nakainutil yun niya. Mo akong gimahayan hantod karon. Naghapdos na gapong bangag. Sus. Ako may gitirahan ng tagoro noon. Mo ni karon. Adtuon ko to si Bay Ali. Ako sukmatan. Pero dugay-dugay naman sa muwa mi magkita pila na kadlaw. Ako siyang ingnon. Nga nakadaog ko pinaagi sa ko pagbalik og duwag bilyard. Wow! Nya ingon to siya nga pauli siya siyang kwarta puhunan ato yung agi na pilde. Oh, nganong muuli ko taon ko nga ning huwam ko niya. Wagi ko niya pahuwam para ipuhunan. Muna ako siyang atoon bisig asaron siya. Ako pangitaon kay matay basig wa na sa kwarta kay adto to sa Coliseum. Og di ba nakadaog na to dito sa Coliseum. Og nakadaog magkuyog mi manung na sa kog bilyard. Mubalik ko dito sa kong panungan total nanam ko yung motor. Inutang sa kampanya maonay tirada sa mga nuwaay. Muadto na ko. Pastang buanga oy. Purti mang pagkadimalasan ako sa kwartas bayot ang gihatag niya na akong puhunat eh. Ang 10,000 nga iyang gihatag na po nako na akong gipuhunan sa kasino. Hulot na sa namilid 1,300 na lang. Wa pagid mo igo ang numero nga akong gipatda sa surprise nga 672. Kita diyan eh. Saon mo na ako aning ng pipuhunan? Kumusta na katos bay tutong tugsok nga iyang giadto akong uyab nga bayot. Nakadaba kasi ang puhunan to para sa bilyard. Kay pung pa niya. Kung makada siya puhunan para sa bilyard, balikon ko niya kontra ang iyang kontra at mga naging adlaw na napildi siya. Sus, ako ang kwarta, wa yun. Mahalas yung kay ko ng kwartas bayot. Sus, pitahan nila gamay. Kay kung muhatag mga nagkwarta na ako ang bayot, kisan naman ako. Kiss, lips to lips kumagay na himos bayot yan ako. Ay kamahayo no. Ako ang pa gamito ng bayot ako. Bili! Basta! Kumusta mga nagkuha ng gagpintason? Ay siyempre, grabe bulinasan ako atong mga aging mga adlaw. Katong manguwam ko ni mo kwarta ba? Tanawa. Kato. Ya. Kawa mo kay kwarta to. Muilis ka sa imuhon ako. Sa ilis ko din taon. Dili pa ko ilis kay mo balik pa man ko sa ako asang duwa ron kay nagbahad man ni. Katong nanguwam ko ni mo ng agi og kwarta. Wa kon mo pa ma. Kay tungod. Wala kay huwam na ko dai. Di ba ningadto man ko sa imuhang uyab nga. Kumusta man niya to ka sa kong uyab niya. Tigaan ka. Ako rin tigaan ako. Rabay. Pero pating sa bahay sa wa mo ka magsaba. Ano man? Abi na ko ako'y gamiton. Ako siya akong gamiton ba? Nga. Ako na siyang aksyonan og anak kay ingon man siya nga gihumunti ka kay siya libok ko ra ba kung darling kung maghuwam na tagaan akong kwarta di yun magpagamit case ra jud ang akong naangkon nya 10,000 kayo nya kini 3,000 okay ra kani okay ra ko anong 3,000 kay puhunan na ako sa duwag bilit nya ingon din siya nya ang siya may angay na kong buhaton ko case lang gyapon siya nga adi kanang dabaw pas case iko sige giana na ko ang lubot niya kay ako tatirahan. Ingon siya dili ako bi ano siya. Sus ako may noy gitirahan sa lubot buangan ni mo. Dakan saan ko tao nagduwag bilyard may gani mo nakadag gibuy na sa ko. Wa ko'y kalibutan ni inaana de ang style ay tinuod bay. Abin mo kana ako ang uyab gabayot bay tungod sa kagwapa ana. Himilian pud tawo na kayo oy. Wow. Tanaw man pud ang naong nga nasa lalaki nga iyang gamiton. Tanaw gini nga di mada ang hitsura sa naong. Ari sa lubot niya gamiton. Ba't hindi kang naon? Pero kung ako gani, Mano na kesa, tinaman mo? Kagwapo na ko. Di, siyempre, padangog man na. Hatag gani, gamay kayong kwarta gani. Kiss ka. O, 10,000 naman. Pero hatag siya na kong 50,000. O, siyempre.
Butangan na mo. na ako na butang ana niya. Gwapo ko. Mao nga akong gimugamit ana niya. Sakto, Di may sad. tabo ang bayot bay nga kanang uyaban ako. Tina mo rumansaon na nimo bayog. Nya karon yan hinoktok man ka. Karon lagi bay problema ko bay kay ang kwarta nga gihatag sa bayot akong 10,000 at yung sadlaw sa napildi sa kasino. Amirisi. Kanang may laing sulbad mo ana kay wa nam ka kay kwarta. Mo na ko Ato ang imong uyab nga bayot. Dayon ko na kay kwartahan mo dito. Sa Ako tao. atuon bay. O ato kay ugwa na gani siya kwarta. Away problema. Balikan lang ko ang imong amigo. Dating gawi katong atong butanan. Adto ko mo gawat kay ko manung sa kog bilyard og unsa man galing. Sige bay. May na bitaha ka na ibo ko bayad ng mga simanahuna. Ana ra gyud ang diskarte sa mga Sige bay ako atuon bay. marunong ba? O sige. Kay, Ato plano ni. Oh. Pinahito pahang-pangay 50 mil. Day. Tiker kabantay ning bay alam mo ko. Tisoy-tisoy gid da. Unsan li kog siya ko na tagaan og 50 mil. Mao siya na birahan niya. Asilan. Mia siguro ato niya ano. Wala Mia. Ang naon sa naman ni taon ko. Na. Pagkasukan niya, birahan ko sa bayot niya sa Tagoro. Yung gimok man yung mga kigwas kong kagungkong. Pa, ato ko sa kuwang. Istambayanan ay kay bisig balik to siya to way to siya kuha nga dito tagaan sa kwarta siyang uyab ko bayot. Balik to diri nako. Just isir mambuang. Gaya klakir mo din. Ato na ko. Kagwapa na ko niya. Nganong wa pa mo punit na ko nga lalaki? Tungod ba ka gini kay wa na ko'y kwarta no? Paita ni. Taguro! Ah, Daw si kagilak. papi, Papi karong buanga ka. Daw si kagilak. wala na lagi ko'y kwarta papi. Uy, wala na lagi magpakita na ko ako ang uyab nga si Alimukoy. Kay wala naman ko'y kwarta. Sus, sultihan di ka taguro. Ngano man tawag sikag patintan ng mga laki. Ha? Abi mo kung sano? Na hurot-hurot na ang kwarta. Daya akong kwarta. Ang halin na lang din sa usa ka barko na to. Tagay na pa papi. Yan mo, eh, sus. Tagay na papi. Oh, tagaan di ka. Pero atay ayaw kita pagsipat tuntuan ng mga laki. Oh, Deus kalibo. Para nga ko na usa man basig mo ato ka sa Jollibee. Dili ba piyoy, magkita lagi mi sa Alimukoy. Kay wala na magpakita na ko. Sakit na kayo akong dughan no. Ikaw ha. Una ni papayuti. Ako na pala ko sa kalibo. Oh, naputol lang kayo ning usa. Oh, ako na lang ko kay ako ni Skatipan. Oh. Oy, paminaw ha. Ay, Ikaw ha. Mag-amping kasi mong pag kanay mong kabayot gid mo ba? Bida na. Mura kang yaw. Hoy, paminaw. Ang imo bang no, nasubrahan sa lipstick. Mura gid kag babae school. sige lang papi. Ato na ko. Di boy na sa bagay ito imong hatag na ko atong haging ano papi. Kay nakatugsok pa ko. Sige. Ang importante, ikaw ha. Basta nyo na. Punutong ikaw ba? Sa ano papi? Ato na ko. Sige. Wala gyud pakita na ko sa Alimukoy ay. Sakit na kay niya akong puso. Ugasa na siya karon. Paita ni. Noon ko'y kwarta nga gihatag ni papi. Paita ni Alimukoy nga nung asa. Ay mahal. Ano niya ka man din? Wa man ka dito sa inyo ha. Wala na ko dito ni biya ko dito sa papi kay sa puton kayo nga akong ipangiwan sa kwarta ay nya sakit kay kung dugan kay wala na lagi ka papi magpakita na ko. Alimukoy, ni papi na lang. Pila lang kadlaw nga wala ko mo anhi din nimo murag di naman ho kapag maglisod man kapag dito sa akong mga pangalan. Alam, Sa malimot naman lang ko nga sabi na ko si papi ka nga ako man di ay mahal kay baw ka ni papi nga mukalit nagduol sa nako diri nya pakuratan ko. Di ako diri karon my love. Pero na ako isulti kanimo ang akong mga problema. Oo, ay kabala ka na. Ingon ani magud ni. Kanang ang imong 10,000 gihatag nako nga nakatilaw kag case. Wa gid ko kadaog sa kasino. Unya, ang ako pong numero nga 620, wa mo gawas. Mao nga karon, ang anti ko nimo kay mangayo ka na sa kun mo puhunan kay total. Pagabito na magikan ako gyud. Lipaya ko sa kama, lipayon jud ka. Sige, wala problema na si Alimukoy, uy. Kay gigugma ko ti Alimukoy. Pila mo gina imong gusto? Kanang mga 50,000 lang para bausan na kita na ang kanang mga kwan. 50,000. Para bausan na gyud ang ato kalipay. Kama. Si kuan ra ba? Andam na ko nga mo Si- lubot nimo. Tutong tugsok ra ba kay wala gito kaabot 5,000 nakatugsok pa ko. Sige ka katok mga rejiko mo to klase sa tao ako kay
Ako ba, ka virgin ba, o pinkis-pinkis pang naon unos. Bibi, 50 mil lang. Sige, una na, si Quinta na oh. Ay, 50. 2,000 na balik ni. Dili, akong 48 na unya na lang, makagamit na gyud ko. Dili na pwede. Kinahanglan nga. Diyan na 50 mil. Kuangan ni. Kuangan ni, di ba Sige na lang gud ali mo ko good kay puna na lagi na ko na og 48 lagi. Nala, sige. Dili lang sa ka. Kay balik ko ang damang 48. Kaya di ko magpagamit ni mo guay kwarta. Uy, down payment yun. Money down, brief down, sad. Bantay ka limo ko ya, ibalik nimo daghan na kay ko kwarta. Andama ha. Oh, Sa may istorya amahan mo yung nga. Nabaligyan barko mo lagi ni. Tabi ni mo lagi. nga, atay raman to ang iyang gibahin ako. Ya man gibili ng mga balibo og ikog. Paita sa daning alimukuyoy. May man to si tugsok kay bisag pilay akong ihatag, tugsok lang ko dayon. Siya to mo tugsok. Di man sa ako mapatugsok, nabali na maron panahon. Ako na mo tugsok dito niya. Mao na siya na anda na karon panahon na nga kaniyang 2026 na. Lami na kayo makatugsok ta. Dili kay kita mo sige patugsok dito. Uy, Ginoo, intaw may natag mobalik to si tugsok dire. Landong nga gini din napita nga mga botana ni Bay Limok ko ay. Ako to siyang waton ri kadiyot kay basin ug mapun-an pa ning akong puhunan ron nga 15,000 ug maka da siya kay ni ngadto man to sa iyang uyab nga bayot ni si Tagoro. Nya kwartahan gutong amahan. Sus, posible di gito kada kwarta. Kay di siya kada kwarta. Ako rin solo gato ron sa kung tumong kong tuyo. Kaya sa nito hana gini harap itong paabot. Wa palibak. Karabi taas ang espiritu. Bay, stilan. Kay gwapo gini mo ba yan mo kaya? Ilay ko ba? Ano naman? Klaro bayuta napugdin na bayuta hinuon duro man di lagi ako laki ra na bayuta. Unsa ko ng taon. Mao pa gani paghatag niya nako. Pordo diyon nga. Wa pa magkakabalik suka paghatag niya diri ko. Mao lagi pero 3,000 sige hata niya nimo. Mao pero ni sana pa sana una na masay ko si 15,000. Di sana lagi niya karon og 2,000 lagi hatag na pildi mo itong 10,000. Kanina ng 2,000 lagi hatag. Di na ko balik atong bayuta ay. Wa ni kwarta ay. Pugdoy na. Ang asa Matay bay. Puman ako mga 5,000 na imong kwarta kay balik ko sa kasino kay. May nalambog ba? matay. Ako ra ba ning puhunan sa kuan? Bilyard? Ayab. Di magamit ang kagwapo na ko ito sa kanayo. Di magamit ang kagwapo na ko ito bayuta kay. Di bang silbi di bang pingkisan ako. Virgin pa kayo tigaan akong 2,000. Wa pa ba ko tilaw. Hamis ba bito kay mo? Mo sa nang tanaw ni lawas. Kita ni lawas ko ba? Oh. Tanawa na. Wa pa ginasakit kita na nga natutsahan ni bayot niya. Jesus, Ya tigaan akong 2,000. Pahala na kabayuta ka niya. tinuod mo lawas. So kani bay? Tinuod mo lawas, boy. Usa man dayo. Ay, grabe ka macho pag hindi mo ba? Ay, Ay, la. Naunsa naman ni boy. Ay sige dua bay. Bay. Pre ay, dito mo to si kumil. Maluoy kita ko ba? Ichimil na bay. Ihata po na imo. Boy. Wala tagtag ka koy. Hoy bay. Ano ako may lukol mo? Bay. Ay, bay. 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 Bay.